So, tilinghaw. So, ari na pud ta sa kuan. Atong istoryahan about sa public o private nga relasyon. Kabalo ko daghan ng kuan ni relate ni kanang private o public depende kung sa ganahan nila. Unahon ako ang kuano, unahon ako pagstorya about ang public. Sa ko ka relasyon, labi na ang mga tao nga sige nila kasakitan, kana bitong tao nga sige nila kasakitan, hadlok na silang mag-private. Ang gusto na nila is public. Bantay mo kung naay magrelasyon gani, kasagaran ni pa-public jud. Kay tungod man gud na sa ilang naagian, sa ilang mga past nga mga relasyon nga nana bitaw, sige lang sila kasakitan, murag nadala na ba? Murag kanang usay ka na maka mubo sa kailahang trust silang kaugalingon, nakakuan silang confidence So di na to na mabaso no. Pero para nako sa tinuod lang, ang usa ka relasyon depende gyud na sa duha ka magkarelasyon. Kung ganahan mo private or public, depende na ninyo. Importante nga kung i-private man ganin na inyohan yung relasyon, make it sure nga kamong duha kabalo mo unsay rason, di ba? Kabalo mo duha nga nung gi-private na ninyo tungod kay mao na ang inyong rason ninyong duha, di ba? Pero kung ang usa ra gani mo ingon nga ay private lang nato niya, ikaw murag kuan jud imong kaugalingon nga kanang wala ka mo kauyon siya nga ipa-private niya, gusto nimo i-public. So imo na siyang istoryahon no. Ngano man istoryahay ko unsay rason. At least ikaw dili ka makuan sa imong kaugalingon, di mo likoy na imong utok nga nagnanigitago nga mga kuan kay mao ba na common nga reason ba nga kuan nga mao na gi-private kay mao na nya wala ka kabalo sa rason kung anong i-private pero ang uban man gud gi-private nila kay gusto sila kanang una sila mo public kana bitaw i-sure nila ilang kaugalingon, i-sure nila ilang feelings inana nga sige public na nato ni kay time na nga mo reveal kay sure nako sa akong feelings diha nimo bitaw. So mao na dili ta maka-question sa usa ka magkarelasyon kung i-private man nila or i-public. Kay total mabot ang panahon ug maglokohan sila ray mga buang. Kita igo ra ta mayo nga sana all. Tapos igo ta is lang mo. Sus, ang mga better ang mga kuan broken taga sana all na lang ug taga is, di ba? So mao na ang relasyon wala na nagmatter public man o private. Importante nga kamo magkasinabot isip magka-relasyon. O mag-private man gani mo dapat nga kabalo mo sa kung say rason. Okay? Ana lang.